Be, ikaw mag-meeting karon sa purok ha? Ikaw dahil pa, nga nung ako mangyod. Sos, Telan. O reklamo pa jud ka. Wa na tayo lungagon bugas ba? Iniguma din ay mo meeting pa, mupalit kag bugas. Kanag reklamo eh. Dili na lang ginako maapas kung ako pa yung meeting niya mo palit pa kog bugas. Dili magugo kabalo mo meeting pa kung unsay agenda dito. Sus kana naman dahil mong problemahan. Pagtira man tao ng dali eh. Kung unsay agenda dito, pauyon-uyon ra ka permente. Ha, pananglit pa ba? Uyon-uyon ra ko digto. Unya, kung dili ko kauyon sa agenda dito, unya, okay ra sa imo ha. Sus, basta kung unsay agenda dito, pauyon-uyon ra kay nakabalo na ko daanan akong sa ilang mga meetingan dito. Si Dwayne nalay pa meeting nga digto apa kay wala man to'y trabaho. Uy, unsay boy trabaho? Pag suroy. Unsa ray trabaho ni mo ron, Dwayne? Nga nara man ka dress balay, Dwayne? Pa mo ato ko skulahan pa kay makuha ko card. Hapit na biyang klase pa. Pastilan. Ikaw na lang, me. Si JL nalay pa meeting nga kay wala to'y trabaho ba? Dili ko pwede pa kay ako diri mabilin sa balay. Unsa man trabaho nimo dire? Ingon man ka diri ra kas balay. Tanan kay kugason no siligon diri sa balay dapat dili tamang lakaw tanan. Me, nakadungog ka. Nasa trabaho tanan. Ikaw gyud ang mag-meeting sa purok ha. Basta pa ay jugog basula kung unsay agenda dito kung dili ka kauyon. O lagi. Sunda lang kung unsay mga agenda nito, pauyon-uyon lang kay magpalit ako bugas. Meeting na dito basig nga pinaltihan pa karon. Dilo matik-atik pug kagadtog eskwelahan para dili ka meeting. Bagsak ko ba? Diskarte unon sa nako na akong maestro. Nga na mabili ng balay nga sigurad cellphone. Paingon-ingon pag manghugas og banileg bot-bot. Ay pagbot kay diskarte na ko ni. Diskarte gyapon bantay betag dili ni mahuman ning mga trabahon ron. Chill. Manghugas ng panilig ba? Mabtel kang papa wa pa kay agi. Sus. Unya ragod kagamay ra nang tarbahon dira. Gamay bitaw. Bantay di na mahuman unya ha. Madamay ko si Miss Style. Ay sus. Ay pagbot kay dili man ikaw gi-assign dire. Bantay bitaw ka unya ha. Ay, sa wakas, nalagi milungagon. Ay, JL, Dwayne. Ano naman si Papa? Oh, mao na lang na imong silhigon? Mao na lang ni pa. Gamay na lang kayo. Oh, asa man si Dwayne og si May karon? Si Dwayne pa. Wala pa man to kaulig ikan sa eskwelahan. Pastilan. Dugaya ba nakaulig eskwelahan? Dugay gayo pa no. Ako gipasagdag trabaho dire. Ay, tuwara pa ako si Dwayne. Pa, may ngapon diya. Pati man lagi mong dugaya na uli lagi nagkuhag card gikan sa eskwelahan lagi. Dugay kay gi-release ang card pa ay. Oo nya, kumusta man? Okay raman pa. Oo, unsang klaseng okay, nakulbaan ra ba ko? Pasar lagi pa, pero na project. Pandamay, maayo kay nakapasar. Unya, unsa may project? Manok lay pa, iskabok, kay nakibagsak. Na! Pandamay, kang bataa ka. Pildugang-dugan kang labad sa kung ulo dito ka, panghugas sa plato dito. Pikat, bagsak. Konter ko niya. Kapoy ka daghan kay gasinda dito. Oo nya, unsa may mga agenda imong gimitingan dito? Basig, pataka-taka ra po ka. Unsay pataka pa nga ako mangyong gitimanan ang agenda dito. O unsa man daw mga agenda nga imong natiman-an dito be? Kung tinuod ba gyud nga naminaw ka dito? Ang unang agenda pa ato ang kabaw ang ihawok sa araw sa purok. Uy, nganong nga to amang kabaw may hahon nga? Na may daghang kabaw nila. Wala tay mabuhatan na pa kay nagpauyon-uyon raman ko sa agenda dito. Ay kabala ka pa paliton man to nila tag 100 ang kilo. Sus, pastilan, padamay ni mong bata ka. May buwa taka pa meeting ba? Nya unsa pa may lain yung agenda dito? Unya panay operasyon tuli karong araw sa purok. Oo nya, unsa may naana kung nay operasyon tuloy sa atong purok? Dandam gyud pa kay giapil biati kag lista dito. Pandamay. Imo jud kong ipakaulawan sa atong mga silingan ba? Ayo ikaulaw pa kay tinuod man na. Bisit pa di si Papa.